Musta ang imong pagtuo igsuon ko? Gikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka kay ania na ang programa Ipahayag ang kamaturan. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka katikista. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be broke down, and indeed it grows under persecution, and those who attack it are. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan, maayong hapon, kumusta o welcome sa atong tulumanon. Ipahayag ang kamaturan, din kita mapahayag diha lamang sa kamaturan kay si Kristo o man ang kamaturan. Kining maong programa kini natawo alang sa pagpatinaw sa pagtuong Katoliko, diin kita mga Katoliko o doon na may di Katoliko nga nagpalo dining atong tulumanon, ipahayag ang kamaturan, hinaot na kining programa magiya ka nato ngadto sa kamatuoran. Kay kining programa sa akong giingon na kini magpatinaw sa pagtuong Katoliko nga diin asa kita sa mga doktrina ug panudlo sa simbahan puno og mga pangutana tungod sa mga atake sa atong kaigsuonan nga wala usab makasabot niining maong pagtulunan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang ato karon nga pagaisgutang topiko, ako ipauna pagpatimbaya ang ato ang mga kaigsuonan sa ating mga kapatid dyan at kapanalig sa Luzon. Sa lahat po dyan ng mga kapatid namin, magandang araw po sa inyo. Sa lahat ng ating kaparian at mga obispo, especially in His Eminence Antonio Cardinal Tagle, magandang araw po sa iyo. Sa ato sa mga pagkaigsuunan dinhi sa Visayas area, sa atong mga kaparian ug mga obispo, ilabi na sa atong obispo dinhi sa Diocese of Dumaguete, Bishop Most Reverend Father Juleto Buhisan Cortez, sa ato usab mga kaigsuonan nga naa diha sa Mindanao, ilabi na diha sa Davao, sa ato mga obispuhan ug mga kaparian dinha ug sa tanang mga laikong Katoliko, mayong hapon kaninyo tanan. Mga kaigsuonan, ako sa ipatimbaya ang ato ang mga pinalanggang nga mga kaparian dinhi sa parokya ni San Nicolas de Tolentino, diin ani akita nanikad karon sa Bay City, no? I wanna greet sa ato ang team moderator, Reverend Father Junilo Torres, nila ni Reverend Father Roman Sagon o Reverend Father Arturo Conrad Lagarde. Sa ato usab mga kauban sa sakristan, miyembro sa sakristan, ilabi na sa among sakristan advisor si Brother John Reyes Drusas, sa among sakristan president si Brother Raydel Elod ug mga opisyalis. Ako usab i-greet ay ang ako karon nga master technician nga usa-usab ka sakristan aspirant nga mao si Brother Mark Cinco, nga mo kini siya naghatag kanatong kinabuhi dining ato ang programa niining hapuna. So mga kaigsuunan, ang atong hisgutan karon mo kining si Santa Maria kanunayng ulay. So, the virginity of Mary, that Mary is virgin. Diba? Kaya ang panudlo sa atong simbahan igsuon nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay sa wala pa siya manganak, sa iyang pagpanganak, o kuman sa iyang pagpanganak ang Jesus, o nga sa Jesus maulamang ang bugtong anak ni Santa Maria. Apan adunay mga pagsupak ani suon.
daghan kay mga pagsupak tungod sa ilang personal nga interpretasyon sa Biblia. Unang pagsupak kay ingon dili tinuod nga nga si Santa Maria nagpabiling ulay tungod kay ang kasulatan, ang Biblia gaingon igsuon, naghisgot nga si Jesus adunay mga igsuon. Ug kini gayud mga kaigsunan literal nga mabasa nato sumala sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3 nga nag-ingon ang maong kasulatan. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria og igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas ug ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babae ani aman dinhi nagpuyo? From this verse igsuon naamay nga lang igsuon lalaki o igsuong babae. Sa to pa dili tinuod nga si Jesus lang ang anak ni Maria. Lain pang bersikulo igsuon. Sumala sa Mateo chapter 12, kapitulo 12, versikulo 46 giingon. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Ug diha usab sa buhat 1:14 giingon usab, nagtigom aron mag-ampo kanunay uban sa mga babae ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug sa iyang igsuong lalaki na Jesus. Sa mga bersikulo dinhi makaigsunan atong makita nga magtuo gayud kita nga doon na gayo igsuon in flesh si Jesus. Kay naaman si Maria igsuon ni inahan ni Jesus ug sa iyang igsuon nga lalaki. Mo nga mamahimo nga dili tinuod nga si Santa Maria nagpabilin nga ulay tungod kay ang maong mga kasulatan nagisgot nga dunay igsoon si Jesus. Ikaduhang pagsupak igsoon. Matud pa sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 25. Nag-ingon ang Biblia. Wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak ng Jesus. Sumala dining bersikulo masabot nato nga sa dihang na tao si Jesus dunay nahitabo tali ni Maria og ni Jose. Sama nga ang anghel miingon ngadto kang Zacarias sa Lucas 1 kapitulo 1 bersikulo 20 ug bersikulo 64 nagaingon. Dili ka makasulti hangtod nga matao ang bata ug sa dihang na tawo na si Juan nakasulti na ang iyang amahan. Sa ato pa mga kaigsunan mamahimo pod nga ilang panabot nga di gayud tinuod nga birhen si Maria. Kaya ang panudlo sa simbahan birhen si Maria sa wala pa nanganak. Panahon nga siya mga nanganak na o sa wala pa siya nanganak o sa dihang nanganak o hangtod na tao sa Jesus. Kaya sumala ni mga bersikulo sa Mateo 1:25 nga wala hilabti ni Jose si Maria angtod nga nanganak ang Jesus. Sa to pa masabot nato igsuon nga niining maong bersikulo hilab nagayoy panghitabo tali ni Maria ni Jose. Atong isumada diha sa Lucas 1 kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto og bersikulo 64. Wala dili makasulti matud pa ni sa Anghel Gabriel ngadto kang Zacarias. Dili ka makasulti hangtod nga mataw na si Juan. Busa natao si Juan sa 64 sa maong bersikulo o sa maong kapitulo nakasulti si Zacarias. Ikatulong pagsupak. Si Jesus gitawag og panganay ni Maria. Kamagulangan. Tato pa kung gitawag kang panganay doon na kay manghod. O kini atong mabasa diha sa Lucas kapitulo 2 bersikulo 7. Kung sa igsuon atong masabot nga dunay yoy mga manghod nga misunod ni Jesus nga panganay nga mga anak sa nagtiayong Maria ug Jose. So sa maong mga pagsupak igsuon makaingon kita nga tinuod gayod ang ilahang pagbutang-butang sumala sa ilang personal interpretation. Kay makaingon man gyud ta nga og di ta magtuon ani igsuon
Nakaingon kitang sayop din yung panudos Katoliko nga Birhen Maria. Una, daghang igisuon. Ikaduha, mingon pagid ang Biblia Mateus 1:25 nga wala hilabti ni Jose si Maria hangtod nanganak kang Jesus. Og diha usab sa Lucas 2:7 si Maria o si Jesus nganlan og panganing anak nila ni Maria ug ni Jose. Sumala sa 2:7 sa Lucas. Mga kaigsuonan, sa katubag nato ani. Kaya kung ato kinikuyunan, mamahimo, makasupa kita sa doktrina nagpanudo sa simbahan nga gituuhan sukad pa sa mga apostoles hangtod ni ining gutloa. Dili ba? Mo nga di nato impersonal interpretation ang Biblia. So, kung kita kahay pangutan-on ani igsuon, sa kay ato ikatubag no. Labi na kita mga sakristan, dili dayon kita makatubag kun dili kita magtuon. Busa ato kining patin-awan ang maong panudlo sa simbahan, ato kining tagaan og mabulawanong pagtubag. Kay kun ato kining matagaan og maayong pagtubag, aduna gayoy katin-awan sa mga wala masabti nga mga pagtulon. Kay katubag na to makaigsunan mo kini. Igsuon si Santa Maria ang atong inahan ug inahan sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpabilin gayod nga ulay sumala sa gitagna sa kasulatan. Sumala sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14 nag-ingon si propeta Isaias. Ania ang usa ka ulay manamkon og manganak og usa ka anak nga lalaki og ang iyang ngalan pagatawgon og Emmanuel. Ang katumanan ni ini mao si Maria nga usa ka ulay nga manamkon og manganak og usa ka babaye. Si Birhen Maria ang nahimo nga katumanan ni ini. O kini atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 1 versikulo 23. Nagaingon ang maong kasulatan. Og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Si Anghel Gabriel ani gasulte kama Mateo 1:23. Ang usa ka ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel nga asa ato pa ang Dios uban kanato. Laing tag nagisdutan ni propeta Ezekiel diya sa Ezekiel 44 versikulo 2 ug mao kini ang atong mabasa. Kining pultahana masinirhana ug dili na gayod kini pagaablihan pa ni may lain pang muagi ni ining maong pultahan tungod kay ang Dios sa Israel miagi man ni ining pultahana. Kining Dios sa Israel nga moanhi mao ang Dios nga muluwas sa iyang katawhan. O kini atong mabasa diha sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 68 nga nag-ingon. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Og kining maong Dios sa Israel igsuon nga gidali mao si Kristo. Og kini atong mabasa diha sa Lucas kapitulo 2 ang bersikulo 11 nag-ingon. Kay karong gabi una, nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, si Kristo, ang Kristo nga Ginoo. Og ang pultahan igsuon nga giagian ni Kristo
sa iyang pag-ani sa kalibutan, mao ang taguangkan ni Santa Maria. Og sumala sa tag na kini pagasirhan na, kini nagpasabot nga wala nay laing mataw diha kaniya. Ang pultahan mga kaigsunan nagkahulugan usab kini og taguangkan sa babae. Og kini mabasa nato diha sa Genesis kapitulo 20 bersikulo 17 hangtod sa bersikulo 19. Amo kini ang atong mabasa. Og giserhan sa Ginoo ang mga pultahan sa banay ni Abimelech. Ang pulong Adelphos igsuon sa Griego nga gihubad ngadto sa Binisaya ug igsuon gigamit nga dunay lapad nga kahulugan ug dili kanunay nga sabton nga igsuon sa unod. Gigamit kini ang mga kaigsunan, gigamit usab kini pagpasabot sa mga paryente o igagaw, no? Pananglit. Si Abraham mitawag sa iyang pag-umangkon nga silot og igsuon. Og kini atong mabasa sa 14 bersikulo 14 sa Genesis. Si Jacob usab igsuon, no? Si Jacob gitawag og igsuon sa iyang uyuan nga si Laban. Sumala sa Genesis chapter 29 verse 15. Mahimo sab ang paggamit niini nga pagsabot o ang maong pulong igsuon sa nga gipasabot nga mga kadugo o kaliwat. Pananglit diha sa Deuteronomio kapitulo 23 bersikulo 7 nga nag-ingon, ayaw ninyo likayi ang taga-Edomia kay inyo silang igsuon. Si David miingon usab sumala sa ikaduhang Samuel kapitulo 19 bersikulo 11 hangtod 12 gaingon, kini sila unod sa akong unod ug bukog sa akong bukog, kini sila akong mga igsuon. Gigamit usab kini tali sa suod nga managhigala. Si Hiram miingon kang Salomon sumala sa unang hari 9:13 gaingon, si Hiram kang Solomon, igsuon ko unsa gud kining mga lungsod nga imong gihatag kanako. Si David usab igsuon sumala sa ikaduhang Samuel 1:26 gaingon si David ngadto kang Jonathan, naguol ako pag-ayo kanimo igsuon kong Jonathan. Og nasayod kita nga kini si Jonathan anak ni Saul, dili sila igsuon si David. O diba? Diha sa bag-ong tugon igsuon gigamit kini pagpasabot sa mga igsuon sa pagtuo. Sama ka nato karon nga ako nitawag ninyong igsuon. Dili pasabot nga usa tag inahan usa tag pulian kay nitawag ko ninyo igsuon. Si diha sa Biblia igsuon diha sa 2:11 sa Hebreo miingon, kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sa ato pa ang pulo igsuon kini gipasabot usab nga kita man nagsuon diha sa pagtuo. Sama ka na Katoliko, brothers and sisters in Christ, managsuot kita diha ni Kristo. Atong masubay uban ang igo nga katukma nga kining giingon nga mga igsuon ni Jesus dili mga anak ni Santa Maria kundili mga anak sa laing ginikanan. Kung kining giingon nga mga igsuon ni Jesus mga anak pa ni Santa Maria nga ila untang amahan mao si Jose. Apan atong makita nga ang ilang amahan dili si San Jose. Diya sa Biblia igsuon, diya sa Biblia dunay duha lamang ka Santiago nga gisgutan. Ang unang Santiago igsuon ni Juan nga anak ni Zebedeo. Og kana mabasa nato sa Mateo 10 kapitulo 2 hangtod Mateo kapitulo 10 bersikulo 2. Sunod igsuon, hantod sa 3. Sunod igsuon ang laing Santiago nga igsuon ni Jose nga anak
ni Alfeo nga sa Griego Cleopas. Atong nahibaluan nga sa paglansang kang Jesus, didto may pipila usab diha sa Marcos 15:40. Didto may pipila usab ka babae nga nagpaantaw sa pagtan-aw. Uban kanila si Salome, si Maria Magdalena, o si Maria nga inahan sa batan-ong Santiago ug ni Jose. Kini sumala sa Juan 19:25, kini sila dito sa halayo apan atong makita nga sa pagkaduol na nila dito sa tiilan sa krus ni Maria ug nga inahan ni Jesus. Duol sa krus ni Jesus, sumala sa 19:25 sa Juan, duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Matud pa sa karaan nga historian igsuon nga si Hegesippus nga kini si Alphaeus nga igsuon ni San Jose. Nga kini si Alfeo igsuon ni San Jose, matud pa sa usa ka karaang historian nga mao si Hegesippus. No? Busa ang iyang asawa dili igsuon sa unod ni Santa Maria, kundili sister-in-law kun bayaw. Busa mga kaigsunan, ang giingon nga mga igsuon ni Jesus dili niya igsuon sa unod, kundili iyang mga igsuon ug sibo sa pamatasan sa batasan sa mga Hudyo, sila gitawag og iyang mga igsuon. Dugang paniana, wala gyud kita mabasa sa Biblia nga kining giingon nga mga igsuon ni Jesus gitawag og mga anak ni Maria ug ni Jose. Busa kun mayon silang igsuon, mga igsuon ni Jesus, wala ka nagapasabot nga anak ni Maria ug ni Jose. Okay, sunod. Ang paggamit sa pulong hangtod. Wala kini magpasabot nga dunay sukwahe nga nahitabo human sa hitabo nga gihangturan. Ang batid sa kasulatan, the Bible scholar na si Saint Jerome miingon nga ang pulong hangtod pasiunhan gani og negatibo sama pananglit sa wala o dili. Ang kahulugan niini mao nga ang naandan nga kahimtang magpabilin human sa nahitabo nga gihangturan. O kini atong mabasa diha sa 8:7 sa Henesis. Sumala sa maong mabasa, wala mobalik ang uwak hangtod nga mihubas ang tubig. Sa pagtaas pa ang tubig, so sa taas pa ang tubig, wala na mibalik ang uwak. Ug sa dihang mihubas na ang tubig, wa na gyud mibalik ang uwak. Ug giusab sa unang Samuel 15 versikulo 35 kaingon, wala si Samuel makikita pag-usab kang Saul hangtod nga siya namatay. Sa buhi pa si Saul igsuon, wala na makikita kaniya si Samuel. Ug labi na sa dihang namatay na si Saul. Ug diha sa ikaduhang Samuel 6:23 gaingon, wala manganak si Mikal hangtod nga siya namatay. Kung ato ning sabton nga ang pulong hangtod dinhi na ay nahitabo human sa panghitabo, sa ato pa kay giingon man nga wala manganak si Mikal hangtod siya namatay, sa ato pa pag human kamatay ni Mikal ng anak, apay patay manganak ron. Sa buhi pa si Mikal, makaigsuuna, no? Ang iyang kahimtang wala siya manganak. O sa dihang namatay na siya, nagpabilin nga wala gyud siya nakapanganak. Okay. Kay gani siya kapanganak nga buhi pa samot nang namatay na. Alright. Sunod. Mga kaigsunan, ngay tungod kang Zacarias igsuon, diba ato nabasa? Dili niya naandang kahimtang nga dili siya makasulti. Busang pag nagtandi, no? Dili magamit. Samtang sa laing bahin, ang naandan niya kahimtang ni Maria
wala pa siya nanganak, wala pa siya manganak, nga siya ulay, siya virgin. Og sa dihang nanganak na si Birhen Maria, nagpabilin ang maong kahimtang sa pagkaulay. Pinasikad sa paggamit sa kulok hangtod diha sa kasulatan. Dato pa pag-ingon dito sa Mateo 1:25, wala hilab ni Jose si Maria hangtod nanganak na Jesus. But pasabot nga si Jose, wala gayod may hilabot kang Maria. Bisan nga si Maria nanganak na kang Jesus. Sunod, ang pulong panganay. Ang pulong panganay makaigsunan dili kini pagasabton nga duna gayoy mga manghod, kundili nagpasabot sa unang muable sa taguangkan sa inahan. O kini ato mabasa di sa Exodus kapitulo 13 ang bersikulo 2. Ang panganay mga kaigsunan mao ang gisugo sa Dios nga ihalad ngadto kaniya. Kini ato mabasa di sa 3:12 sa Numeros. Ihalad ko ang akong kaugalingon, ang panganay nga lalaki sa tagsatag sa kabanay sa Israel, ug ang panganay sa tanang mananap. Ug ang panganay makigsunan dunay pinasahi nga katungod. Ug sumala sa Genesis kapitulo 25 bersikulo 33. Busa nanumpa si Esau ug iyang gibaligya ang iyang katungod sa pagkapanganay. Ang kasulatan naghisgot usab, no? Naghisgot nga sa Jesus bugtong og panganay, no? Og diha sa panagna sa Zacarias kapitulo 12 ang bersikulo 10 gingon igsoon. Aron inigtan-aw nila kaniya nga ilang gidunggab magbangutan sila tungod kaniya sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa bugtong niyang anak, ug magpaaga sila og pait nga luha tungod sa kamatayon sa iyang panganay anak. Dito sa Ehipto mga kaigsunan, dunay hipalgan nga usa ka lapida diin gikulit o diin nakulit kining mga pulunga. This woman died while delivering her firstborn. Nga ang hubad mo kining bayhana namatay sa pagpanganak sa iyang panganay. Lain po kayo namatay siya pagpanganak niyang panganay. Yang katong panganayan na ay mga manghod. Diba? Lain punto igsuon nga ang batasan sa mga Hudiyo nga mga manghod mutahod gayud sa mga magulang. Apan atong nakita nga ang giingon nga igsuon ni Jesus nagpakita sa walay pagtahod kaniya. O kini ato mabasa di sa 1:7-3 nga to 5, Marco 3:21. Og dito sa cross gitugyan ni Jesus ang iyang inahan nga to kang San Juan Apostol sa Juan kapitulo 19 bersikulo 25 hangtod 27. Kung si Maria aduna pay laing anak, mo pauli unta siya sila ha. Ingon nga na siya pamilya dili bailin ni Jesus ni Juan. Tinuod pa nga dunay mga dunay mga anak panglain si Maria. Og diha usab sa pasyon ni Kristo, diha sa krus ni Kristo, si Birhen Maria ra in taon og si Juan Apostol ang isog-isog nga miduol. Og tinuod pa to nga dunay igsuon si Jesus bisag ako magulang kung pananglitan ako magulang si Jesus nya gilansan sa cross ay buot kamatay sa mga taong namunal oy. Una din ni makaigsunan atong naklaro nga si Hesukristo mao gayod ang bugtong anak ni Maria og si Birhen Maria gayod nagpabilin nga ulay og ulay ng daan sa wala pa manamkong kang Jesus, ulay panahon nga nanamkon na Jesus og hantod ng anak na Jesus. So sa ato pa makaigsunan atong napamatud-an nga tinuod gayod ang panudlo sa atong simbahan nga Katoliko nga si Birhen Maria nagpabilin nga ulay virgin sa wala pa siya nanganak sa iyang pagpanganak ug human sa
pagpanganak kang Jesus. Ug nga si Jesus mao ang bugtong anak ni Santa Maria kanunay berhen ug bulahan nga babae sa tanan. Alright, so mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyohang pag-view ni ining ato ang munting palatuntunan sa Night of the Altar Servers sa San Nicolas of Tolentino Parish, Bais Parish. I hope nga doon na kamoy nakuha nga pagtulunan ni karong hapon na karong orasa nga ang mga pangutana mahitungod sa Virginity of Mary ako nga napatinaw tungod kay kini kinahanglan gayud atong taghaan og response. Alright, so dinhi na pugno kining tabil sa atong tulumanon. Sa ngalan sa ato ang Master Technician karong adlaw si Brother Mark Cinco. Salamat kay Brother Mark. Kay wala na mo na uban karon ang among advisor si Brother John Ray Estrosas. Tungod kay doon na siya importanteng lakaw, no? So thank you so much ninyong tanan. I hope na naaka mo sa maayo nga sitwasyon, naaka mo sa luwas nga sitwasyon. Keep safe everyone, especially na kita dinhi sa krisis sa pandemya ato ang gayod nga ampingan tong kagalingon ingon niya kini mo bugtong gasa sa Dios nga atong nadawat mag-ampo kita kanunay ngadto sa Dios nga ayan ang wagtangon kining COVID-19 nga nagpulga sa ato ang kalibutan. Mga kaigsuunan, sa ngalan sa ato ang Presidente, advisor sa Christian Ministry here in Parish Bait, si Brother John Ray Estrusas and Brother Ray Del Ilod, ang among sa Christian President o sa tibuok sa Christian Ministry. Ini ang inyong ubos na alagad. Magaingon kaninyo, si Jesus, mao ang kamatuoran makaigsunan, sumala sa 14. Sumala sa unang Korinto 13:8 gaingon si Apostol San Pablo, non inimpus sumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Kay wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi aron pagdapig sa kamatuoran. Busa kininyong higala o kaigsuonan magaingon kaninyo ato usab ipahayag ang kamatuoran o diha lamang sa kamatuoran. Daghang salamat and happy Sunday kaninyong tanan. Kumusta ang imong pagtuo igsuon ko? Ikalibgan ba nimo ang pagtuong Katoliko? Yaog kabalaka kay ania na ang programa Ipahayag ang kamatuoran. Uban sa inyong ubos nga higala, Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka katikista. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The church can never be brought down, and indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed.